Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa iyang kagustuhan, sa iyang pagkaghanan, ihatag niyang tanan. Kaygun ko ang ngalan mo, Jesus, laban sa tanan. Halad mo buhay mo, pagluwas ka na ko. Salamat, Jesus. Kinabuhi ko gihandom mo, tulad ako sa presensya mo, pati sa pagkaubos sa kaugalingon, at sa gugma mo. Kaygun ko ang ngalan mo, Jesus, laban sa tanan. Ihalad mo ang kinabuhi mo, pagluwas
sa tanan nga naminaw ni ining taknaa sa kanunay mapasalamaton ako sa atong Ginoo tungod sa lain na usab nga higayon nga iyang gitugot kanato alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Ug salamat usab sa inyong paghahinog panahon ug hamubo nga oras alang sa pagpatalinghog sa pulong sa atong Ginoo. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilaes Valewald. Alang sa atong pagtuon, atong hisgutan ang ikaupat nga babay nga kabahin sa kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus nga gihisgutan sa Ebanghelyo ni Mateo sa kapitulo 1 bersikulo 6 o didto sa daang tugon sa libro sa ikaduhang Samuel kapitulo 11. Wala si Mateo naghingalan niining ikaupat nga babae o giingon lamang didto sa kapitulo 1 bersikulo 6 nga kanhi na asawa ni Urias. Apan didto sa daang tugon sa ikaduhang Samuel kapitulo 11 gihinganlan kini siya og si Bathsheba. Si Bathsheba ang atong hisgutan karon dinhi. Si Bathsheba ang bulahan nga balo. Adunay panultihon nga nag-ingon halos ang tanan nga kalalakinan makaasdang sila batok sa kaaway. Apan kung gusto jud nimo nga masulayan ang iyang kinaiya ug pamatasan, tagai siya og gahom o katungdanan. Ang presidente sa Amerika nga si Abraham Lincoln ang nagsulti ni ana. Adunay daghan mga tawo nga anaa sa kagamhanan karon, mapolitika man kana o mga dato ba hinuon nga mga abusado o nga nag-abusar sila sa ilang gahom o katungdanan. Giabusahan nila ang mga tawo nga pobre. Giabusahan nila ang mga walay nahot ug ang mga huyang. Nag-abusar kini sila sa ilang gahom ug sa ilang mga katungdanan ug mao nga basta na lamang nga mumando sila o muyamar sila sa kung unsay ilang gusto o unsay ilang gusto nga mahitabo o makabot ug ang uban mudangat pa sa kamatay ug ang alang pud sa uban apahilumon nila ang ilang kaaway pinaagi sa kamatayon. Sa tanan nga mga eskandaluso nga mga sugilanon nga atong gihisgutan sa ninglabay nga higayon mahitungod sa kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus dinhi sa Ebanghelyo ni Mateo, kining sugilanon sa kasinatian ug kinabuhi ni Bathsheba ug kalabot na si Haring David, kini ang pinaka kontemporaryo nga nahihaom sa mga panghitabo nga atong nasaksihan kaniadto ug bisan na karon. Again, nga naman, nga nahiapil man kini sila, ingon nga kabahin sa kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus. Ug tungod kini sa plano sa Dios ug alang sa iyang katuyuan dinhi sa yuta nga mao ang kaluwasan sa atong mga kalagikan sa sala. Nagpamatuod lamang kini nga walay hingpit dinhi sa kalibutan kay ang yutan-on natong kinabuhi napuno sa kalapasan. Ug nagpahinumdum kini kanato nga si Ginoong Hesus mismo. Tinuod siya nga tawo nga sama nato ug usa siya ka tawhanon nga manluluwas. Ug nga sa wala pa siya gilansang sa cross, atong nasayran nga gianak si Ginoong Hesus didto sa sabsaban sa mga mananap ug mao nga nagsaulog kita sa iyang adlaw nga natawhan nga maoy atong naandan ug gitawag nato nga Pasko. So ang sugilanon dito sa libro sa ikaduhang Samuel, kapitulo 11, si Haring David, nakabuhat siya og paglapas. Giabusahan niya ang iyang katungdanan ingon nga hari sa Israel. Sama sa atong mga nasaksihan karon nga sa panahon ni Haring David, nagpahimulos si Haring David sa iyang gahom ug katungdanan ug giplano niya ug maayo ang panghitabo sa usa ka kamatayon sa usa niya ka sundalo alang lamang sa iyang kaugalingon nga kabulahanan ug alang sa pagtabon sa iyang sala. Si Bathsheba usa lamang ka ehemplo sa mga tao o babae nga walay gahom nga mobalibad batok sa mga tao nga anaa sa kagamhanan. Ug si Haring David ang usa ka ehemplo usab sa usa ka abusado nga anaa sa kagamhanan.
So ang sugilanon nagsaysay nga samtang ang mga sundalo ni Haring David nakigira batok sa mga kaaway, si Haring David nagpahulay didto sa ibabaw sa iyang palasyo. Ug sa pagbakod niya sa dihang midungaw siya sa tapangko sa iyang palasyo, nakita niya ang usa ka maanyag nga babae sa unahang bahin nga naligo. Si Bathsheba usa ka debutado nga babay ug nga mauusab ka na ang kahulugan sa iyang ngalan but pasabot anak nga babay sa panumpa. Debutado si Bathsheba sa pagkarelihiyoso ug ngadto sa iyang bana nga si Urias. Ug si Haring David usab anaa sa iyang mga kamot ang tanan nga gusto niya nga mahitabo ug gusto nga makita ug gusto nga maangkon tungod sa iyang pagkahari. Ug mao na lamang nga gipasuguan ni Haring David sa iyang sulugoon nga adtuon ang maanyag nga babaye ug nga gusto niya kini nga pasudlon ug pasakon sa iyang palasyo. Ug tungod kay hari man lagi si David, dili makabalibad ang si bisan kinsa. Ug kung atong ibutang kini sa atong panahon karon, ang nahitabo kang Bathsheba usa ka pamugos ug panglugos. Biktima si Bathsheba sa panglugos. Ug kung si Bathsheba man gani ang may katuyuan sa pagpasundayag sa iyang lawas alang sa paghaylo kang Haring David, pinaagi sa iyang pagligo sa gawas nga tingali walay sapot, ug diha sa iyang pagtando ug sa pagsulod ug pagsaka sa palasyo, nagpabili na lang unta siya didto sa pagpuyo. Apan kay miuli man si Bathsheba sa iyang balay human nga nagdulog sila ni Haring David, nagpamatuod ka na nga usa lamang siya ka biktima sa pagpang-abuso ug nga si Haring David ang abusado. Ug human nga nagdulog sila ni Haring David ug ni Bathsheba, nagbunga kini ug nga nabuntis si Bathsheba. Ug sa pagkahibalo ni Haring David sa hilom nga buntis si Bathsheba, alang sa pagtabo ni Haring David sa iyang sala mismo ug aron pod nga dili mahibal-an ni Urias ang bana ni Bathsheba nga usa pod ka sundalo, nagpadala si Haring David og usa ka mando pinaagi sa usa ka sulat ngadto kang Joab nga iyang pagumangkon usab ni Haring David nga usa pod ka punuan sa mga sundalo nga kauban pod ni Urias sa gubat. Og si kinsa man pod ang nagbitbit sa maong sulat nga alang kang Joab. Si kinsa ang naghatod sa sulat? Si Urias rapod mismo. Walay alamag si Urias kung unsay sulod sa maong sulat nga iyang gibitbit. Ug ang sulod sa sulat, nagingon didto si Haring David alang kang Joab, ingon siya, Joab, ibutang si Urias sa kinaatubangan sa gubat, ibutang nimo siya sa pinakauna sa gira, ug kung muasdang nagani ang mga kaaway, atras mo ug pasag din ninyo si Urias aron nga mamatay siya sa kamot sa mga kaaway. Ug mao to, ug nga nahitabo nga nakigbuntog sila sa kaaway, apan gipasagdan nila si Urias nga nakig-away ug nga naduslak ug namatay si Urias. Kung atong sabton ang sugilanon dinhing dapita, atong mahulagway nga si Haring David ang nagkontrol sa mga panghitabo sa iyang palibot ug sa dagan sa kinabuhi sa iyang mga tao. Ug lakip na niini ang dagan sa kinabuhi ni Bathsheba ug sa iyang bana nga si Urias, ug lakip na ang iyang mga sundalo ug ang tanan nga nakabalda sa iyang dalan ug pananaw. Aduna si Haring David kagahom sa pagkontrol kanila. O kung ato jud nga subayon ang kinatibuk-an sa sugilanon sa kinabuhi o gibuhat ni Urias ni anang tungura, mas nakabaton pa og dungog si Urias ang bana ni Bathsheba kay ni Haring David. Si Urias mibalibad mismo kang Haring David sa dihang gipapahulay siya gikan sa gira. Gipapauli si Urias ni Haring David ngadto sa iyang balay aron kuno nga makigdulog si Urias sa iyang asawa nga si Bathsheba sa katuyuan pod sa pagtabon sa sala ni Haring David. Sa iyang paglaom nga dili mahibal-an nga ang gibuntis ni Bathsheba anak ni Haring David. Apan sa iyang pagkainosente sa panghitabo sa iyang asawa, may balibad si Urias ug miingon si Urias kang Haring David nga dili nako
makaya nga magpahayahay samtang ang arka sa Dios ato sa gawas ug ang akong mga kauban nga mga sundalo nakigubat pa batok sa mga kaaway. Apan si Haring David puro lang siya mando ug didto lang siya sa iyang palasyon nagpahayahay. Ug tungod sa gisulti ni Urias, mahulagway nato nga nasamad ang garbo ni Haring David ug natamakan ang iyang kadungganan sa usa ka inosente nga si Urias nga mas dungganon pa kay kanidya. Ug mao na lamang nga nangita si Haring David og pamaagi sa pagpapas sa kinabuhi ni Urias sa paglaom nga makalingkawas si Haring David sa kaulaw sa iskandalo nga iyang gibuhat. Ug sa dihang namatay ang bana ni Bathsheba nga si Urias, ug human sa panahon sa pagbangutan sa patay, nakigminyo si Haring David kang Bathsheba og nahimugso ang ilang anak nga lalaki. Ang sugilanon sa kinabuhi ni Bathsheba nga iyang nasinati mao kini. Giagwanta niya ang kasinatian sa pagpanglugos nga gibuhat ni Haring David ug nga wala si Bathsheba kagahom sa pagbalibad. Giagwanta niya ang kaulaw kay nabuntisan sa laing lalaki. Ug giagwanta niya ang kabalaka ug kahadlok sa inosente niyang bana. Ug giagwanta niya ang kaguol tungod sa kamatayon sa iyang bana nga si Urias. Apan wala dinhi mahuman ang kasakit nga kasinatian ni Bathsheba. Atong mabasa sa bersikulo 27 sa kapitulo 11 sa ikaduhang Samuel nga ang Dios nga balaan wala mahimuot sa gibuhat ni Haring David sa iyang pagpanglupig ug sa pag-abusar sa iyang gahom ug katungdanan. Ug wala mahimot ang Dios kang Haring David sa iyang sala sa pagpanapaw ug sa pagpatay. Ug tungod niini mao na lamang nga gisilutan si Haring David. Gihampak sa Ginoo ang gamayng bata nila ni Haring David ug ni Bathsheba pinaagi sa balatian sulod sa 7 ka adlaw ug nga dayon kini namatay. Ato ka na mabasa sa kapitulo 12. Ug tungod niini giagwanta ni Bathsheba ang lain nga kaguol ug kasakit sa dihang namatay ang iyang anak, ang ilang anak ni Haring David. Apan human sa mga kasakit, human sa kaula ug kagulanan, nakabaton usab si Bathsheba ug kalipay pinaagi sa ilang anak ni Haring David nga gihinganlan og si Solomon. Ang libro sa Unang Hari, Kapitulo 1 ug Kapitulo 2, nagsaysay didto mahitungod sa halangdon nga dapit ni Bathsheba sa gingharian sa iyang anak nga si Haring Solomon ug nga gihimuan si Bathsheba og kaugalingon niyang trono sa tuong kamot ni Haring Solomon. Alang kang Bathsheba, diha sa iyang mga kasinatian sa kinabuhi, gikan sa iyang pagkadebutado nga asawa ni Urias, hangtod nga nabiktima siya sa pagpanglupig sa adunay gahom, ug hangtod nga nabalo siya, nahimo si Bathsheba nga asawa sa hari, si Haring David. Ug dili lang si Bathsheba asawa sa hari, nahimo usab siyang inahan sa usa ka batan-on nga hari nga mao si Haring Solomon. Si Bathsheba nakabut niya ang maong katungdanan ingon nga asawa sa usa ka hari ug ingon usab nga inahan sa usa ka hari. Nakabut niya kini human nga nabiktima siya sa pagpang-abusar. Kay ang Diyos wala nagpasagad kang Bathsheba. Nakita sa Ginoo ang kahimtang ni Bathsheba. Ngano nga gitagaan man si Bathsheba og pabor sa Ginoo, nga gihimo man siya nga usa ka asawa sa hari, si Haring David, ug nga gihimo man pud siya nga inahan sa usa ka batan-on nga nahimong hari. Ug wala kita mabasa sa Biblia nga dautan o dili maayo ang kinabuhi o kinaiya ni Bathsheba. Biktima lang si Bathsheba. Ug nga nagpamatuod lang kini nga ang mata ug ang kasing-kasing sa Ginoo duol sa mga tawo nga mga huyang ug walay gahom. Ang kasing-kasing sa Ginoo duol sa mga tawo nga biktima sa pagpanglupig ug biktima sa mga pag-abusar ug uban pa. Ang Santiago Kapitulo 1, bersikulo 27, nagsulti dito kung unsa ang tinuod nga relihiyon. Tinuod nga relihiyon at tubangan sa atong Diyos Amahan. Nagingon ang Santiago 1:27, ang relihiyon nga putli ug walay buling sa tubangan sa atong Diyos ug Amahan mao kini:
ang pagduaw sa mga ilo ug sa mga balo ug ang paglikay sa buling nining kalibutana. But pasabot nga wala kitay katungod nga magpasundayag ug magpasigarbo og bisan unsa nga ngalan sa pundok o relihiyon o sikta o ngalan sa iglesia. Ug si kinsa ang magpasundayag diha nga ang ilang pundok o relihiyon maoy tinuod, bakak kanang dako. Kay ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 27 nagsulti nga ang nagingon nga ang relihiyon nga putli ug walay buling sa tubangan sa atong Dios ug Amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug sa mga balo ug ang paglikay sa buling nining kalibutana. Ang tinuod nga relihiyon walay atop ug walay bungbong. Ug sa mao nga hinungdan, gipanalanginan sa Ginoo ang kinabuhi ni Batsheba. Human sa iyang pag-antos sa kaulaw nga nabuntisan siya. Kaguol nga namatay ang iyang bana ug lain pa jud nga kaguol ug kasakit sa dihang gihampak sa Ginoo ang pinakauna niya nga anak nga lalaki pinaagi sa balatian ug nga namatay kini. Ug ang panalangin sa Ginoo alang kang Batsheba mao kini. Ang ikaduha niya nga anak nga lalaki nga si Solomon nahimong hari sa Israel. Ug pinagi kang haring si Solomon naggikan si Ginoong Hesus. Si Batsheba ug si haring Solomon nahimong kabahin sa kagikanan ug katigulangan ni Ginoong Hesus. Maigsoon ko gigala. Atong hinumduman nga ang Dios nga nagbuhat kanato, siya ang nagkupot sa atong kaugmaon. Ang Dios nga naghanay sa lakang sa atong mga kinabuhi. Ang Dios ang naghanay sa dagan sa atong mga adlaw. Sa panahon nga mamugos kita sa lakang sa atong kinabuhi ug dagan sa atong mga adlaw, upugson ug tuison nato ang natural nga dagan sa kinabuhi pinagi sa pagbuhat sa dili maayo tungod sa atong kahakog, tungod sa atong kaibog ug kasina, sigurado nga malatusan jud ta sa Ginoo. Malatusan ta sa Ginoo pinaagi sa kapakyasan, pinaagi sa balatian, pinaagi og kapurdoy, pinaagi sa pagantos ug pwede pod pinaagi og kamatayon. Ug alang kang haring David, ang iyang kasinatian nagpamatuod lamang nga kitang tanan, ikaw ug ako mahulog usab kita sa litag ni Satanas kung dili kita magamping. Ug sama sa kasinatian ni haring David, human sa iyang pagpakasala, sa iyang pagpanapaw ug pagpatay, gisilutan siya sa Ginoo. Ang kalapasan adunay silot ug ang buhat nga maayo adunay ganti nga naghulat. Ug tungod sa sala ni haring David, ang iyang pagdumala sa gingharian na utro kini. Apan tungod sa kinaiya sa kasing-kasing ni haring David nga makamao siya nga mopaubos ug makamao siya nga modawat sa iyang sayop ug nga kinaiya niya ang pagdaig ug paghatag og pasalamat ug dungog balik sa Ginoo, nahimo siya nga ilado ug dinayig sa tanang hari sa Israel ug sa balaang kasulatan. Ang Diyos mismo ang nagsulti nga si haring David usa ka tawo nga uyon sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Maigsoon ko gigala, kitang tanan makasasala, kitang tanan malapason, kitang tanan masayop man, wala ni usa nga hingpit dinhi sa ibabaw sa yuta. Apan kung unsa man ang imong kasinatian karon, kung unsa man ang imong sitwasyon, dili ikaw angay nga mawad-an sa paglaom. Ayaw batasana ang pagreklamo sa imong kahimtang. Pasalamati ang Ginoo sa bisan unsang sitwasyon. Dili man parehas ang atong mga kasinatian ug kahimtang sa kinabuhi. Apan usa lamang ang Dios nga nagbuhat nato, usa lamang ang Dios nga naghanay sa lakang og mga adlaw sa atong mga kinabuhi. Lig-una ang imong pagtuo pinaagi sa imong pagbaton ug suod nga relasyon sa atong Ginoong Hesukristo ug uban sa balaang espiritu. Dalaygon nga ngalan sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Amahan nga balaan sa langit, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo nga among Ginoo, nga imong gipakataw kauban dito sa sabsaban sa mga mananap ug nga nagpamatuod lamang nga siya nga wala makailaw og sala, gipakasalaan aron kami diha kang Kristo mamahimong pagkamatarong sa imong atubangan ug aron nga mamahimo kaming takos sa imong gingharian. Apan
apan dili ka na namo mabatunan kung wala si Kristo maghari sulod sa among mga kasing-kasing. Tabangi kami uban sa balaan nimong espiritu nga mabatunan namo ang espiritu sa pagka mapainobsanon o espiritu sa pagka mahinulsulon, espiritu sa pagka mapinasayloon o espiritu nga mapasalamaton. Salamat si mong gugma, salamat si mong grasya, kaluoy ug pasaylo. Kanimo lamang Ginoong Hesukristo ang pagdaig, ang pasalamat, dungog ug himaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlite. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasidati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn